Ingon sila, goodbye wallet and hello envelope na daw. Kay lagi, daghang bawal sa new 1,000 peso bill. Bawal suwatan, bawal pilun, bawal makat bisag gamay, bawal staple, bawal rubber band, bawal pransahon. Basta daghang ginadili anang kwarta ha. Kulang na lang ipalaminit na jud ba? Ay, okay! Ay okay. So if bawal day siya mapilo, it means mag-goodbye wallet na day dayon. Dili pwede mag-switch to longer wallet na lang pud mo para di jud siya mapilo. Hi, people. May man mo diha nagproblema mo ana. Kami in town, wa may pakialam kay wa mo pud mi ana. So ani na lang. Tabangan ta mo anang problema ha. Maduoy man sad ta. Para di na mo mag-uol, if na-accidentally fold ninyo ang inyong bagong 1k peso, ang binabe, ilis din to nag 200 pesos. Mag-invest na lang po ko para ninyo. O syempre, para na lang po na ako negosyo. Bagagnaw! Charot. Ito, uy, kalagyan bang problema sa Philippines ha? Ug way kwarta, magproblema. Ug naapod ta ng kwarta ha? Problema gihapon, kay basad ang ending, makamulta pa. 20k lang naman, hastang paita. Agoy! Pero actually no, sa akong nahibawan, murag ang mga Pinoy raman ang mahilig kayo maglukot-lukot og kwarta uy. Murag naglukot og grasya ba? Talaing nasod, birthday man ka mga hapsay og katulid ang ilang mga kwarta? Yes, kabalo ko. Kay gikan bi ako Saudi America. Ah, Charis. Pero basta kami mga meg, mudawat na jud mi ana, maski napilo pa na. Maong orderan dayon meg lip tint and lip gloss uy. May po na namong mga ginagmayng ginansya. Wa ko ningon nga tag 1K ang among lip tint ha. Syempre uy, kamao pud ta manukli na unsa. So baka naman mga meg, uy, order na. Di mag-uol kay masamot jud mo anig kagwapa. If boy ka, then orderin na imong uyab or mama. Naatay, niche lip and cheek tint. Naabot tay magic lip gloss and tinted lip gloss. So mao ni siya. Mao ni ang magic, mao ni ang tinted. So pwede na po na siya sa mga kids like sa ako ah. Okay, so balik sa ta sa 1k piso bill ba? Kung nagrasyahan man gani mo anang kwarta ha, no need na mo mag-worry. Instead, ang pingi. Di ta magdinamak sa kwarta. Kaya aside sa naay multa, makagaba pud biya na, di ba? Okay, so, maurot to no? Di ta magdugay. Inyo ha man ganing relasyon, wa man sad nagdugay. Mabuti naman isa nang nakilala ko. Aw hinuon sad. Unsa man pud ang inyong dugayan? Kung kabalo man pud ka nga igo ra ka gibinuangan. Niloko mo. So, thank you so much for watching mga Meg! Nangaway naman hinuon kog mga broken nga riuy. So, until next vlog mga Meg, God bless you, Rima, and die! Thank you! Ho, ho, ho.